So what's up, guys? Today we're gonna have a We are makeup going tutorial. to do a makeup tutorial using paintbrush. Di magamit og ing-ani, di magamit og spoolie or something. Or katong mga ingad to nga mga Or- brush. Or ing-ani. No. Kani Kani among ganitan. Okay. Pero first, Wala ko powder. kuha na mo ang sa amin yung... Saan man ikan? Ano. Sorry guys, sorry. No. So today... Itong background na, sorry kay gubot kaya itong mga background. Sorry kay na, gubot, mga yeah. chart. So today, fast. So una na mo buhaton. Amo rin pihon amo na paano. Gamit ani. If you masala. Of horba niya. Pay. Look at our eye. It's oblong. Is it? It's not. Sige na dry na siya. Sige. Hindi siya ka-moisturizer. Masyok dahil sila pa. Foundation. Kaya wala man tayo primer. Kaya pobre man ta. Ginagamit kay kanya. Joyan mo na. Ano di ba na gano'n? Sa camera. Gina. Charot lang, may kabalansa na siya. Sa ika na ni siya, ano ni mo gipalit? Sa Germany. Germany siya kikan. Kang Gihatag. daddy. Gihatag. Gihatag ni daddy. Ito ni kan, yana? Or, yana na. Bubo man ko eh. Gaita ni mo. It work. Ay, isa. Pero mo sa ito, nang suga bigay. Ay, sorry na. Kuba siya na. Ano ba talaga? So, ano ni siya panahon nga? Hindi siya Gamit na may paintbrush. Yan na rin mag-comment ba? Ikaw ka ba na? Kung gawan ki mo, luti ba? Bubo, ito ka. Yung kagibuhat ba ni Michelle D? Kila kayo Michelle D? Tama kayo ito. Ako na di ay. Katulgit siya sa nahong, no? Kani akong gamiton. Kani ako gamit. Kaya ron mo ano siya. Kani kay para maano gid siya Ang like. gamiton kay. Ah! Kaka. Kani din akong gamiton. Kani pa na nakagamitan. So, kung dili siya mag-stick, no? Problema na nasa nagbutang. Kani? Kani siguro akong gamiton. Kani. Kani ako Tapos kani gamiton. din akong ipang blend. Kani ako gamiton, guys. So, muna siya ako ni i-mix to ha. Pew, pew, pew. Ako kaya wala ko kabalo kung Pew, pew, maggamit pew, ko pew, ani pew. or kanina diretso. Kaning glittery. Okay, pew, pew. What a good, look at that. This is a paintbrush, y'all. Yo. Magamit na ako ana. Tapos ako siyang iana. Ano daw? lang. Chay. Ako siyang- Fascinating. Murag walay nahitabo. Ako din.
So, same color, pwede ko kani siya, kani. Nagka-close na mi. Yeah. Eyeliner shade. So, next, kaniya ko gamitin yaw. Yo. Chup, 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 chup. See this? May siyang eyeliner akong gamitin. Dili good patas akong mata eh. Ayaw ko tando gabi. Kani bitang pink kaayo kan siya. Tana ko siya dire. Abubo! Sis Moni na itabo. Kita mo na guys, kita mo na. Mana siya na itabo. Ano ni siya dire sa tong now. Sumani siya maggamit akong tissue kaya tatawag sa kugibon. Siya. So wala highlighter si nani guys. Wala magiging Ang ginagamit nga highlighter kay kani. Kay mga pobre man ni. Eyeliner ko. Let's do this. Ni-work siya. Tanaw, sisi, nawala. Oh, tanan nawala. Feeling mo ikaw ka kanina. Ni-work siya. Oo, sisi. Feeling Sisi! makeup niya ka ganina ka. Nawala. Sisi, Asa kung nawala. So, balik ko guys. Kay bubo man ko. Nagmata man ko dito sa eyeliner. Di, tanaw. Alright, Sprite. Successful itong pag-eyeliner because Sino ka magawas na si nanay? Patay. oh my gosh. Blur. Okay, dali na. So, we're So, back. nabalhin mo yung camera guys. Ang blush na ta guys. Ah! Kani kay kani. Hiwi! Hiwi! Paano siya? Wow, char. So, kung look, karon no, kay Cleopatra look. So, mani siya kung look. Cleopatra look. Ginapil din ako diri guys. Ambot lang para ignon mga natural. Mani siya kung Cleopatra look. See that? Di ko kabalog eyeliner. So, di na ako magputa akong eyeliner sa sunod. Basta kay mani siya kung Cleopatra look. Can guide me. Paintbrush na karon. Gusto na ako Ayaw! nagamitan. Gusto na ko siya ada sa kung naon. Dili. Kung hindi ko. Some things they always true. Fascinating. Karon niya akong contour yan. So, hapit mo kamahamaan. So, sunod na mabuhaton. Mag-posing me with the hair and all. Ano again? Wala pa ko naman. Mana? Ano ni siyang panahon nga mga ato nami. Ang manilig tapuan ng mga gwapang ano. Charot. Bye na ta sa viewers.